Long time no see. Mag-isa na katuig ba nga gitabunan ti kadiri dapita. Pero hangtod karon, labas ugas titik gyapon kag pamorma. Wa jud ko na sayop ba sa pagpili nimong motora ka. Og karon, gamiton ti ka for the banking level up upgraded version. Bossing! Oy boy no, Asam ka mato, boss? muadto ko sa tamang tao. Yati, kuyo ko, boss, may. Ay tinunto dira kay basi mga matay ta. Balik dito hugasi to akong sports car. Pinakoy lakaw karon. Ibangking ko na ba? La, kuyawag starting, uy! Na, tanawa ra! Boy! Boy! Tabang Boss! boy! Boss, okay ka? Okay ra. Ang motor bango na. Grabe bugata. Hinatay. Raider 150 ra ba ning inataya? Di! Boss, okay ka? Okay ra. Ang akong sapatos di ka pa kay base nga gisi na ko reserba. Okay ra, boss? Okay ra ang usa. Okay ra pa, boss? Sige. Diha na ka. Walay bilatasan. Bert, kabalita ka ni Kuan, Boy Bangking? Boy, banking sana? Katugong, naka 125 ng eksarim sa unang pula? Katong long hair? O katugod. Mati, dugay na bitaw kung wala ka balita ni... Oh, naana, oh! Buwa palibak ang buwang. Siya bagod ni? Klaro, ana, long hair? Ayawasan na ka reader. 150 naman ang dalian ni asinso niya, no? Mo gani. Bijuhin ba ko? Muna! Saksi mo! Mapriso ka! Hala, sige, suko na si Auntie. Natumbang panindan ni Kumari. Nasuko siya, kay gibidyuhan na maong nagmaoy si Auntie sa... Pataya gisayawan pa? Wala yung nausob yung tawanan na pa'y pinaanawa na ba? Ay, kondo draw, mara lang kag digwak. Pre! Oy, pre! Pre! Yawas. Dalian ni asinso ang dating naka eksarim 125 nga pula sa una. Karon naka-reader 150 na black pa. Nakagod ba? Grabe! Grabe mga pre, oy. Ay paniyog palabi ka na igo-igo lang god. Ya pre, makabaruting pa ka karon. Bitaw kay murag us katuig nigi kang way banking ba? Tagpila pa na katuig og bulan. Sa pangalan na kapalo ko mo bangking. Tigyan ako mahimong makalimtan. Bisa ka to pang ako mga ex sa una nga ilara kong gibinuangan. I'm sorry. Butangi! Ayay! Bog! So karon ganahan dai mo nga mo bangking ko karon nga adlaw. Ganahan! Pero, pasig masimenteryo ka ha? Unsa bay ka? Ha, dili kay ako ra. Iangkas tamong duha. Yawas! Patay na! Ay na mo sigong dia. Tara boy. Was luka ni Dra ka. Nagkatul nagtama niya akong kamot lami na kaayo idra. Nagulugan ba? Sakay na ikaw! Pistan gi ko makasakay o gold ba? Ako po! Mutang sixer ba? Putang inalis ko! Dali! Kadaog ka na to, pre? Di murag di man kadaog pre! Yawas! Kuno bet? Asa gud mo kay tag Raider 150 nga dili makadaog. Sige, sakay. Pagkagi! Okay.